Didaan ang mga politiko nga musakay sa galyon nga sakyan unya sa imahe ni Senyor Santo Niño atol sa fluvial procession. Sayrantang detalye sa report ni Alan Domingo. Karon pa lang, giklaro ng daan sa kaparian sa Basilica Minori del Santo Niño nga gidili ang pagsakay sa mga politiko sa galyon nga sakyan sa imahin sa Balang Bata atol sa fluvial procession. Tumong niini nga dili mamansahan og kontrobersya ang kalihukan nunod sa isyu sa korupsyon karon og sa ubang mga opisyal sa gamhanan. Dili hinuon did-an sa simbahan kung mosalmot ang mga politiko sa fluvial procession basta sa ilang kaugalingong sakayan og dili sa galyon. Dili lang nindot po tanawon sa uban ba no nga why are they there no kung when in fact nga karon of course with the issues on corruption no amo lang tangkuan siguruhon nga kuan lang uta nga kanang kung inikita bitaw nila sa galyon kay malipay sila di sila maglagot no nga ngano naman na sila diha no nya basig batuon na sa noon ng galyon ba. Samtang kinakdang mopahigayon og dry run alang sa fluvial procession ang galyon karong adlaw Biyernes. Pangunahan kini sa kaparian sa Basilica o sa Philippine Coast Guard o sa Philippine Navy. Kini aron masigurong hapsay ang fluvial procession nga ipahigayon sa bispera sa kapistahan ni Senyor Santo Niño. Coast Guard is very strict nga katong ginaon tayo naka-register lang ang mo maka-join sa fluvial. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.